Swerting na luwas human giambos ang sakyanan sa usa ka barangay kapitan sa barangay Dato Salumay, Marilog District, Davao City nga si Lito Mansamo. Samtang kauban niini ang iyang asawa nga si Alma Zarati Mansamo kanitong buntag sa adlaw Martes alas 7:50 September 3, 2024 sa dalan. Nagbiyahe ang magtiayon sakay sa ilang sakyanan paingon sa Bukidnon Road. Duha ka wala mailhing suspek nga nagsulob og bonnet ang mibabag sa ilang agianan og walay pagduha-duhang gipaulanan sila og bala. Matod sa Marilog District Police Station, ang mga suspek adunay bitbit nga long og short firearms nga dali usab nga misibat sa wala mailhing direksyon human ang pagpamusil. Samdan sa tuo nga tuhod ang asawa ni Kapitan, samtang si Kapitan walay igo kay dali kining nakakover sa sakyanan og iyang gisafety ang asawa apan naigo kini sa mga saag nga bala. Kahinumduman nga niadtong 2021, patay usab sa pagpamusil ang kanhi Kapitan sa maong barangay tungod sa land conflict. Padayon ang gihimong investigasyon sa kapulisan ug nag-hot pursuit operation na usab ang mga otoridad alang sa pagsikop sa mga suspetsado. Kini nga balita hatod sa Megaman, ang herbal dietary supplement for men. Ako, si Leo Febra, basta balita, radyo sensero, basta guwapo, sensero.